DILG Lapu-Lapu City wapay na dawat nga dokumento kabahin sa appointment ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong isip chairperson sa Regional Peace and Order Council kon RPOC. Niatulo ni si Baybaon sa Presidential Communications Office. Pinagi silang social media post ang pagkatudlo ni Chan sa nasong katungdanan. Wapa usab mulawat og pamahayag si Chan kabahin ini kay wa pa siya makadawat og kopya sa iyang appointment. Wala siya specific date as to when, but once makomply niya ang requirements sa pag-assume na niya, like one of the requirements is to take his oath, then pwede na siya maka-assume then and call for a Regional Peace and Order Council meeting. Samtang ang DILG Region 7 pabilin pa usab nga takom sa nanggawa sa social media nga kopya sa suspension order ni Chan nga giluwatan sa ombudsman. Sa pikas bahin, lakip sa gipagawas nga pahibaw sa Presidential Communications Office ang pagkatudlo kang Arianiel Mariap isip miyembro sa Lapu-Lapu City Council. Si Arian ang mihulip sa nabakanting posisyon sa konseho siyang amahan nga si anhing Councilor Nelson Yap nga mitaliwan ni atong Enero 1, 2023. Apan wa pa endorsement nga nadawat ang DILG Lapu-Lapu City aron mohulip sa mitaliwan usab nga si Konsehal Eugene Espedido.